Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo nagpahibalo sa tisong pa ito. Pahibalo sa iyang kaluwasan. Niya, nahibaw na mo. Nagpahibalo man siya niya, nahibaw na mo. Nahibaw na mo nga maluwas na ta. Uy, tubag mo eh. Hibaw na mo. Mo na. Niya, giunsa man niya pagpahibalo ang iyang kaluwasan. Nakita di ay maluwas basta kung sagpaon atong pikas aping, ipasagpa lang pikas. Mo na iyang kaluwasan. Nga kunaay mo ilog sa imong butang, ayaw nagbawiya. Nga kung ikiha ka, aron makuha lang kuno imong kamisin, nganong kamisin ra sa ikuhaon, ihatag na lang sad ang kamisa dentro ng sapaw. Mao nay kaluwasan. Nga kung naay mo pugos nimo papasan og usa ka kilometro, pasan ang iyang karga og 2 ka kilometro. Mao nay kaluwasan. Nya tuo mo nga maluwas tag anaon nato pag puyo dinhi sa kalibutan. Nga kung naay mo hulam nimo ay gyud balibarid, tagay gyud. Nya ayaw paningil og bayad. Sa maluwas ta ana dili. Wala gigi klaro. Mao na bisag unsaon tagpahibalo nga niabot na ang kaluwasan, mo balibad gid ta. Kay ngano man lahi man kaayo og pamaagi ang Ginoo sa pagluwas. Moingon man gud ta og pananglita gidaog-daog ka aron maluwas ka. Pati yun sa Ginoo to nga daog-daog nimo or usbon ang iyang kasing-kasing aron di na kadaog-daogon. Pero si Jesus ningon ayaw pagpadaog-daog lang. Muna si San Pablo diri sa unang pagbasa, naghisgot siya giunsa nila pagpuyo ang kinabuhing matarong. Giluto sila, gilato sila, gipriso, giisip nga patay katong batuon sila nga biyaan sila nga murag patay na. Ilan lang yung gidawat ang tanan. Wa sila'y kaon, wa sila'y tug. Ana, dawat agad niya tanan. Nya mo to'y kaluwasan. Nya unsa man? Mutuo mo nga maluwas ta ana og mao na atong batasan. Ano mo diha nga mo ingon ada, di madana pa dire. Kapoy ba ng kaluwasan na. Nga igsuon kini manggong pamaagis Ginoo, pirmi gini siyang insakto. Ang pamaagi sa tao, pirmi yung kuwangan or sipyat. Kani manggong tamparuson imong pikas aping or daog-daogon ka, ang gahimo ana mao ang imong kaaway. Kaaway ba? Kakuan mo anang duwa nga sa tunang dua akan nabitang maginunitay PC niya binirahay na dito'y pikas diya sa pikas sa tawag na tag of war nang binunlutay ba ang imong kaaway dito sa pikas gagunit sa pikas tumoy niya iya kang bunloton para madaa ka ngadto padong niya ikaw sa ning kamot kag bunlot aron siya say madaan nimo mura nagtag of war between Satan og ni God. Kanang mutamparos, kanang magsigig daog-daog, kang kinsa man ang mga kauban. Ha? Kang Satanas na o sa Ginoo? Kusga? Satanas. Ang kanang gidaog-daog, kanang gisagpa, kanang gibutang-butangag istorya, kanang gilotos, kang kinsa man ang kauban? Sa Ginoo. Nakaron, kung musukol ka adto niya, makigpatay sa kaniya, kinsa naman kang kauban? O nada na kaniya, di ba? Nada, nabunlot na kang adto padong siyang batasan. Mao na, simple kayo. Aron di ka mapildi siyawa, antusa ang mga yawanong buhat nga na nimo. Ug mo na'y tinuod nga katarong. Ang taong tarong, di gyud mada
sa mga yawanon nga buhat. Di gyud mada mabutan na kanang bana nga tarong bisan pa og sigihan nagbaiid anang mugbo kay short, di ginamada basta tarong siya. Pero dili gani tarong, mudayon lang nagingon ikabay sukaran, di ba kamukaon. Mao na mga kinaiyas, mga iro. Ang mga iro ba, mga hayop, imo ganin tagaan, habhab gidayon, di na maghunahunag na banay hilo, unsa ba, habhab gidayon. Pero ang taong tarong, moingon gina siya, yay, patay ko anida, din ani maayo. Ang pari nga tarong, unsa mo say ikuan. Bisag imo pa ng tagaag, daghan kay kwarta, di ginamusod sa bulsa. Pero wa say kolekta mo yaw-yaw sa tingali pa nagsayin. Wa na mo sa di kolekta og tarong yun gani, di yun mo yaw-yaw. Nga naman, bulahan gud kamong mga kabos. Bulahan kamong mga kabos. Pasabot, ang taong tarong, magsigil ang ginaghimog matarong, hangtod matapos ang iyang kinabuhi. Bisag unsa pay hinungdan nga matapos ang iyang kinabuhi. Gidaog-daog man, gilansang man sa krus, gibato, hangtod mamatay, ug maunay agian. Magpabiling tarong, matarong. Ang taong tarong, ang tao nga naas kaluwasan, dili na magsigig reklamo. Nga naman, ang iya ng kasing-kasing, pirmi namang malipayon, tungod sa iyang pagtinarong. Usahay Ginoon, matud pang San Pablo, mahinganlan kag bakakod. Pero, og nagsulti lang yung kastinood, nyanganlan kag bakakon, saon man yun. Si Jesus bitaw, ingon siya, ako ang anak sa Dios. Bakakon ka. Manamastamas ka sa Ginoo. Ilansang ka sa cross kay namaka ka. Sagot ay anak ka sa Dios. Anak man kang husig ni Maria. Wa man gani kay grado, panday ra man gani ka. Nabitay kasigig text nako karon. Yun siya, ako Father mao ang bag-ong Mother Mary. Ug maminaw munako maduol mo sa akong anak na si Jesus. Galison sa kugtuon ako. Nganong na may bag-ong Mother Mary? Usa raman to ang Virgin Mary na may bago. Aka na noon kay niagi na Virgin Mary. Ambot lang ka. Sana baka ko na o dili. Dali kay mong nithukom. Ayaw, ay saghukmi kay basin ba dayang natawag balik sa Mother Mary. No. Niya unsa may timailhan nga naay bag-ong Mother Mary. Unsa man? Ang tanan nga manganak og Hesus, manganak og Ginoo, di ba mahimo mang inahan ni Hesus? Di ya punto sayo pang iyang giingon nga bag-o siyang Virgin Mary kay niingon ko si Jesus, kinsa may akong inahan, kinsa may akong igsoon. Ang naminaw og nagtuman sa akong mga pulong, mao ang akong inahan, ang akong mga igsoon. Niyag niangkon siya nga ako ang bag-ong Virgin Mary. Niyag sige siya tuman sa sugos Ginoo. Di, posible pod. Pero dili ang katong Mary nga tuan nas langit. Dili katong Mary nga nahimong biological mother ni Jesus. Pero ang iya bang binuhatan ba? Sama gud nato. Kita ba? Kita man ang bag-ong Kristo da kaning gitawag nato mga alter Kristos ba? Mga buhi nga Kristo nga naglakaw-lakaw karos kalibutan. Kita man untang mga binunyagan. No. Ang kuna nga ako ang bag-ong Kristo. Inya maingon din sila, "Be kono atong testingan tamparoson kuno ko na imong naong." Igtamparos, ludan imong naong, igo ra kang maingon nga saylua sila kay wa masayod silang gibuhat. Di bago na kang Kristo di ba? Ansawan? Okay na ninyo? Gusto mong mahimong bag-o Kristo? Mga yawan o siguro mo mamutubag. Hadlok mo no?
Hadlok no. Ita sa dana pa no. Mao na lisura sa dana no. Ayon lang mong panimba. Oy, mura lang naglisod paminaon. Pero sa tinud-anay, kung ato nang sundon ang ipangtudlo ni Kristo, maunay tinubdan sa tinuod nga kalinaw, kalipay, ug panaghiusa. Hunahuna ako no, kitang tanan nga mga Katoliko, di na gid ta maningil og utang. Kana ba? Dinhi lang daas Pilipinas. 85% ko ta Katoliko. Di na ta maningil og utang. Unsay mahitabo? Ha? Sobra katunga sa mga Pilipino magkahiusa kay kasagaran gyud sa nag-away karon kana gyung paninglanay sa utang. Ana. Kung kitang tanang mga Katoliko magsigi na tagpanghatag ana mga taong way mga gikaon. Ano ba mga tao ba nga galibod suroy nya imo na nang pasudlon sa imong balay. Adto na nimo papuy-on, adto nimo atimanon. Kay mao man sugo ni Kristo nga pasudlas inyong balay ang way balay. Nya pakan-a dayon ang gigutom ana. Og ato nang buhaton kitang tanan. Sa may mahitabo mga 85% sa krimen dinhi sa atong nasod mawagtang kana mga kawat, kana mga drugas o kana pang uban nga mga krimen nga nanghitabo. Mawagtang na. Ngano man kay satisfied naman ang tanan, nagkaangay-angay man. Nganong manglungkab pa bang ko na imong balay, nganong tulison pamantika, nganong mamaligya pa man kog drugs, nga satisfied naman ko, gihigugma man ko, I can feel nga nabilong ko og usa ka pamilya. Mao man kuwang nato karon, nga hasta mismo sa imong pamilya na nagkusmod inyong mga naw, kay magsigi kag subay-subay anang imong anak nga ni graduate unya wa gyud mohatag nimo siyang sweldo, imo man ang subay-subayon. Kamo perti na kung pa-eskwela ninyo karon nanamoy sweldo, mga daw na kay mustanan. Ingon sa tong usa, say labot nimo diha. Sa una perti na kong panglaba, imo pa kong yaw-yawan karon di na ko kapoy nimo. Away hasta des pamilya tungod anang pagsigig subay-subay. Kay di lagi ta gustong magantos, di lagi ta gustong daog-daogon, di ta gustong isalikway. Pero ato na nang i-embrace, ato na siyang dawaton, basta ang daghanang masulbad lagi. Kana lang linibakay, kanang linibakay bang? Sulbad gina, kung kamao na tang muantos, nganong manglibak pa man ka? Tungod kay iya kang gilibak, antusa. Ay na baslig libak-libak. Wa na. Malinaw na ta. Ato nang iyampo ha, nga mo na mahitabo. Ngayon sa man, pangutan-on ta mong usab, gusto mong maliwat ni Kristo? Sige, nindog na ta.